Naubsan jud ta, ma'am. Ay, way klaro man din akong nasakyan di ay, uy. Ma'am, pwede patulak? Ay, gianing-aning ka, nangita gani kog masakyan para dili ko kapuyog baktas paguyudo na noon ko nimo. Ma'am, tulak akong giingon, ma'am. Dili guyod. Nang papad mga sa turno. Ikaw, may ni ani. Maot, tuya kag motor, ha? Naway man ka. Kagwapo ani, luward. Dali ra na maplat, ay. Kay gamay kay gligid. Luward ning motoran eh, pero kita kas bangko ani. JRP ni. Ah, JRP, raman na imo ka ni ako, RRJ. Unsa maning dapitan ni nga wa man jud mamasahiro kay? Oy, napasero. Ako yung una nakakita, ha? Ang nag-asa na siya mo sakay. Ma'am, sakay ka? Yate, giunan pag customer, oh. Ako may nakauna na. Uy, mahatod og town site. Sa maning tawhan na maglaway man. Ako ba'y nakauna na, ha? Ayaw na diha. Kaysa discard, pipildi ka. Kinsa may mahatod din yung town site? Ako miss. Ma'am, kung sa kuha ka mo sakay, 100% safety ka, kaya naka-helmet ko. Ikaw rin masipti ana dong. Kay ikaw ra may helmet, ako wala. Kuha na lang ka miss. Kay pareho taway helmet. Aw, duha mo mga bungi, dra. Mao na, bilibra man kay kasi mong kagalingon dong. Uy miss, ngano na masahiro man ka nga babae man kang dako. Tawa man ka, papanga ka. Pero miss, pasensya na jud. Di jud ko musakay nimo. Kay wa jud ko kita nga babae nga naman masahiro. Agoy, unsaon man na? Aw, ikaw good miss. Basta kung nahibala na ning tawana, daghan ng nangaangol na pasahiro aning uban o pakagawas. Unsa man ka, imo magkundaoton, dili biya kong inana. Tanawon lang. Sige boss, town site. Agoy, way pasahero. Dam, bahala jud ka dam, magmahay jud ka pag-abot sunahan. Ma'am, tao di mo seatbelt. Na di ni seatbelt. Gunit sa backseat, ma'am. Ay kagwang ka, mura matag karang tao ane. Pinani boss? Ay aning-aning kang tawana ka, hawoy kay ko ane. Sige na, ma'am, ready na, kay muular ka na taron. Saan ni mapuntong paniradaha nga naingon matong roller coaster? Hunong sa, way ayo ni mong panirada. Unsa man ni boss? Inani jud akong purma hangtod maabot tag town site? Inana dyan na, ma'am, kay wa man ka helmet. Mauna safety first, ma'am. Ah sige, larga. Tay, ma'am, naubsan jud ta, ma'am. Ay way klaro man din akong nasakyan di ay, uy. Ma'am, pwede patulak? Ay gianing-aning ka, nangita gani kog masakyan para dili ko kapuyog baktas paguyudo na noon ko nimo. Ma'am, tulak akong giingon, ma'am, dili guyod. Sige na, ma'am, para madali ta, kay layo-layo biyag pitron dre. Na sige.